ang akong mensahe para sa akong mga estudyante. Minahal nga mga estudyante, sa dili pa maabot kining bagong tuig, ang akong pangandoy alang kaninyo, mao nga inyo makita ang kahayag ni ini nga kalibutan. Kahayag sa imong kaugalingon o kahayag sulod sa ubang tao. Labaw sa tanan, ang kahayag sa Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang tuburan sa kahayag. Ayaw kasuya sa uban, hinunua, dayiga sila. Huwag ipasigarbo ang ilang mga maayong nahimo. Ayaw kabalaka na walay mudayag nimo. Hinumdumi, proud ba ako nimo. Tuod, labaw sa tanan, dayiga ang Dios. Tuoy ang Dios ug salig kang Ginoong Hesus. Kabalo ko kusgan ka, pero makalahutay ta kung ang kusog nga atong gamiton sa pagkinabuhi gikan sa Dios. Nga mawang tinubdan sa kusog. Paningkamot pag-ayo. Apan hibal iyud kung asa tama ng imong mga limitasyon. Pangutana kung kinahanglan nimo og tabang. Ug ayaw kawalog pagsalig sa ubang tao. Kay makatabang na sila nimo. Puna ang imong kasing-kasing katawa ug pahiyom sa kanunay. Ganahan ko na makakita sa inyong mga pahiyom. Ikaw, kada isa sa inyo, talagsaon, unique ba, special? Iyong pasapulong sa Dios, kita kahibulungan o makalilisang nga pagkabuhat. So walay lain nga sama nimo. Sa katapusan, pangandoy, salig, pagmagmadasigon, ayaw pagbuhi sa gugma. Amumaha imong kaugalingon ug ang mga butang ang gipiyal sa Dios ay imong kinabuhi. Ug paminaw kanunay ug tambag. Ang nakigugma ang imong magtutudlo.